tong 10 muhatag sa ko og hamubo nga katin-awan or opinion kabahin aning kinaidya sa tao. Kitang tanan aduna joy mga kinaidya. Dunay kinaidya nga mao, dunay kinaidya maayo. Kaning maadyo nga kinaidya mo ni makahatag og kalinaw sa atong hunahuna, sa atong mga dughan, sa atong pamudyo, no? Sa atong mga kaugalingon. Kay kana man maoy tulay aron makapahimuot ta ngadto sa uban o ngadto sa atong isigatawo. Apan kining dili maayo nga kinaidya, mao na siya makapaguba og relasyon sa atong isigatawo. Unya kung magpuyo ta dinhi sa kalibutan, puno sa pagdumot, puno sa kasina, puno sa pagkamahitason, sobra ka mahitason, nga kana bitang dili gyud ka gusto malabwan sa uban sa imong isigatawo. Kusog kaayo ka mang down sa mga tawo nga ubos. Mo na nga samara ka sa iro nga naglatagaw sa kadalanan kung an ana manggani ang imong kinaidya. Mao bitaw mahiubos ko, maglagot ko sa mga tawo nga sobra ka mahitason, sobra ka kusog mo down sa isigatawo. Nga dili gusto malabwan, kusog mangdaot para hinlo ang ilahang sa side, pero ang uban ang taong ilang gidawon luoy kaadyo. Tungod kay sa ilang hunahuna ubos ra ang estado sa kinabuhi, nagtakilid muna nga sayon-sayonon ra og down. Mauna nga kaning pagkaminos sa atong usigatawo dili gyud na maadyo. No, dili ta angay nga makaminos ta sa atong isigatawo kay ang kalibutan lingin. Dili na to mahibaw-an sa karon ug sa ugma. Kung kita atong paminaw karon hayahay ta, what if sa ugma magtakilid na sama sa imong tawo nga gidawon. Mauna nga dili gyud angay nga makaminos, makadown sa atong isigatawo, labi na sa estado sa kinabuhi. Kabantay ka, mo share ko kabahin ang ibang kanang celebrate og mga dili na ko specific kung unsa ni nga i-celebrate. Basta ako na-experience ko ani kanang mao lagi nga pobre ra man ta, naka-relate ko ani, naka-experience ko taud-taud na dugay ng mga panahon. Dili na question kano sa kaning you are invited pero nidong pug ka pag abot nimo sa balay nga imong gi-invite ka, daghan kag kadungan sa gawas sa balay naa pagali na awahin nimo, pero katong naawahi mao ay gi-entertain. Kay ang naawahi is murag habog-habog, murag habog, murag professional nga na like that, maayo ang estado sa kinabuhi na kita kay ordinary rata. So wala gi-entertain nya kani kay kuan ba yan kanang tao ra ba sa tanong ma-hurt pod ta kay murag laoy kalain nga kaila man tapos si Jaja paluma si Jag invitar unsa dili dita ni entertainon pag abot sa bahay nauna man unta ko ndi ngano wala man ko entertain na, di ba? Ana ba nga murag ma-hurt jud ka kay tao ra man ta, masakit jud ta. Muna nga sa ahong na experience ni uli ko sa amo nag-abri kog tinapa kay mayo pa magkaog tinapa nga walay kasakit sa dughan kaysa mukaon kog anga dyan pero na-hurt ka, nasakit ka. Muna ako bitaw sa pagkakaron dili na jud ko basta-basta mo bisa pag-iimbitar ko, di na ko basta-basta mo attend o mga nganana kay dili ko gusto mahibalik ang akong na experience nga kasakit kay ang kasakit dili gyud na kabayran. Once nga nakapasakit ka, na-hurt ka, dili gyud na siya kabayran. Muna kita avoid jud ta, control our emotion nga makapasakit sa atong isigatawo kay dili kabayran. Kung makapasakit ta sa atong isigatawo, dili na gyud na mabalik, no? Hinuon kung magtagbo mukasmang ana. Pero ako kay dili ko ganahan mo plastic nga dili. Kung okay ko lang, sure lang god. Sama na mag-smile ka undaan do na di kay pag kaligot-got sa dughan, no? Mo na nga dili ko moangay og magpinalastikay, dili ko moangay
nagkuan ko papel kay akong kodigo. Mo na nga kinsa to mga naka-experience o mga ngan-ana bitaw nga mga scenario. Ako naka-experience ko pero taon-taon na po to. Mo na nga dili na ko basta-basta makatin-atin og mga ngan-ana kay kanabsog unsa nga celebration kay murag basta na hurt ko. Nga kani laging naitaw bitaw nga tuod lang kay ubos rata, pobre rata niya. Kato kay ilang ijong tan-aw kay kuan man to habog, maadyo man to estados kinabuhi. Mao to gi-entertain. Kita kay pobre ra man ta o unja. Mao na nga dapat ato jud na siyang avoid nga nganana nga makinay siya. Okay, daghang salamat.